Ubay-ubay na nga mga hinabang ug donasyon ang nadawat sa Kapitulyo nga magamit sa mga naapektuhan sa bagyong Odette. Ang uban sa mga hinabang gikan pa sa langyaw nga nasud sama sa Israel ug sa mga pribadong kumpanya. Mismo si Israel Ambassador to the Philippines, Ilan Fluz, ang nitunol sa solar-powered generators ni adtong Disyembre 22 ngadto ni Gobernador Gwen Garcia nga nagbalor og kapin sa 760,000 pesos. Mihatag usab sila og mga dilatang mga pagkaon, biskwit, gatas, hygiene kits, 30 ka sako nga bugas nga tag 50 kilos nga gihatod ngadto sa syudad sa Talisay ug 4 ka unit sa solar-powered generators. Gawas sa Israel Embassy, ubay-ubay usab nga mga politiko ang mihatag og hinabang sama nila ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos ug Isko Moreno, Vice Presidential Aspirant Kiko Pangilinan, mga senador nga sila si Miguel Zubiri, Sani Angara ug Loren Legarda. Mihatag si Presidential Aspirant Bongbong Marcos og 2 milyones ka pesos nga cash donations ug relief goods nga nagkantidad og 10 milyones ka pesos. Mihatag usab ang unit team og 1 ka milyon ka pesos nga construction materials og 50 ka sakong bugas diin ang midawat ni ini mao si 5th District Representative Congressman Duke Fresco ug LMP President ug Liloan Mayor Cristina Fresco sa Kapitulyo kaniadtong Disyembre 19. Laing presidential aspirant usab nga si Isko Moreno, personal nga gihatod ang 1 ka milyon ka pesos nga donasyon ngadto ni Gobernador Garcia ug mga tambal kaniadtong Disyembre 17. Mao kini usab ang giapod-apod ni Garcia ngadto sa mga kalungsuran nga labing naapektuhan sa bagyo. Kaniadtong Huwebes, Disyembre 23, miduaw si Senador Kiko Pangilinan kauban ang iyang asawa nga si Sharon Cuneta. Mihatag sila og cash assistance nga nagkantidad og 200,000 ka pesos og relief goods sama sa tubig, bugas ug canned goods nga maoy iapod-apod ngadto sa mga naapektuhan sa bagyong Odette. Nasurpresa gayud si Garcia sa pagbisita ni Pangilinan, ilabi na ni Sharon Cuneta. Matud ni Pangilinan nga si Sharon gayud ang namugos nga moanhi sa Sugbo. So help is on the way. We're here just to help. And Sharon insisted that she had to come here. We're not here campaigning, we're here to help. And Governor Garcia has been doing also. It's amazing what she's done. Ni padayag usab si Garcia og pasalamat ngadto sa magtiayon sa paggahin og oras nga personal nga ihatod ang maong hinabang. And I really appreciate your coming over. You know, it's an effort to come over here. Furthermore, you have tried to extend support, and thank you by reminding us that even though it will be a challenging Christmas for us, but let it be a celebration of life. Yes, and restoration. Sa samang adlaw miduaw usab si Mig Zubiri aron personal nga ihatod ang iyang mga donasyon. Mihatag si Zubiri og 200 ka sako nga bugas, 400 nga evacuation tents og 10,000 ka mga face mask ug dako ang pasalamat ni Garcia ni ini. Gawas sa Kapitulyo, gibisita usab ni Zubiri ang lain-laing mga lugar sa Kabisayan ug Mindanao aron sa pagsusi sa kadaot sa bagyong Odette ug pagpaabot og tabang sa mga apektado. I feel like I'm an adopted son of Sugbo, the province of Cebu. So, di yun ko katulog ko itong pagkahibalo na mo na grabing damage sa Cebu, sa Negros, sa Bohol, ato ni mga kaigsunan na bisdak. And so, di yun ko ka move on. We really decided to come up with a trip na maghatag-tag hinabang. Bisan gamay pero kinasing-kasing na tabang para sa province of Cebu. We donated 250 sacks. Privately, ako ni siya funds. Ang ako lang mensahe is ay guadaan og paglaom. Don't lose hope. Cebu province and the Cebuanos are resilient and very tough people. They know how to survive, to stand up on their feet, and to fight. Nag-ingon ko kay Gav, open ang akong communication lines. Kung napay mga kinanlan ng mga donations na kay kabalo naman ta pag government, dugay kaayo ang releases, dugay kaayo ang protocol. So maybe the private sector can move faster. I-text lang niya ko kung sa iyang makinanlan pagdugang na ayuda. Samtang niadtong Disyembre 16, nag-abot-abot ang uban pang mga hinabang alang sa lalawigan sa Sugbo. Ang mga buhatan nila ni Senador Sani Angara, Kongresista Loren Legarda, nihatag usab og tabang pinansyal nga gitunol sa ilang mga representante. Gipasalig ni Gobernador Garcia nga dili gayud siya muhunong hangtod nga makabarog og balik ang Sugbo. Rest assured that we will never stop until Cebu is back on its feet. And with friends like this, I know we can do this faster.
Uban sa taho ni Paula Mendoza, Eleanor Valeros ug Sheila Gravinez. Kini si John Fredson Granada, balita sa Sugbo.